Nasamdan ang 8 ka mga pulis nga nagsilbing security escort sa PNP officials gikan sa National Headquarters. Human nahulog ang ilang gisakyang patrol car sa Pangpang sa Digos City. Ana report ni Argil Relator. Sir. Kuy. Patay gito ba? Dili na maitsura kining Patrol Car 115 sa Regional Mobile Force Battalion 11 dihang nahulog kini sa Pangpang sa Sitio Lutangan, Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur niadtong Biyernes sa Udto. Gilayong niresponde ang mga kaubanang pulis aron ma-rescue ang mga sakay sa maong patrol car nga nagpingit na sa gibating kasakit human naipit. Wala ang break der. Ito driver der. Wala ang break der. Bare sa pakuha tag bara bare, pakuha tag bara. Ini sir. Usa-usa nga gidayungan ang mga samdan pasaka aron didto hatagan og first aid. Sa investigasyon, pauli na unta ang sakay sa patrol car nga mga sakop sa RMFB 11 kinsa nahimong security escort sa mga sakop sa validating team gikan sa National Headquarters nga anaa sa Mindanao Police Training Camp sa Dihang. Matirik po kasi ang kalsada doon, so nag-lose ng power ang vehicle and then hindi nakapag-engage ang brake. So dahil sa meron din kasunod na sasakyan sa back ng vehicle, no, iniwasan ito ng driver. Unfortunately, sa pag-iwas niya napunta sa yung nahulog sa bangin. Sa 8 ka mga samarang sakay sa nadisgrasyang patrol car, duha ang nagrabihan kinsa gi-airlift gamit ang air asset sa PNP padulong sa PRO 11. Unom kanila ang gitransport padulong sa RMDU 11, diin ang 5 na discharge na pagkaugma, human nakahiagom lang og minor injuries. Samtang ang usa ipailawom sa CT scan, human nakahiagom og fracture sa abaga. Stable na sab ang kondisyon sa usa pa nga gidala sa Bansalan Hospital sa Davao del Sur. Anaa karon sa usa ka pribadong ospital sa Davao City ang usa ka pulis human nakahiagom og multiple fractures sa paa, tiil ug bukton. Hinuon ana kini sa stable condition. Sumala sa PRO 11 nga usa lamang ka isolated incident ang nahitabo sanglit usa kini ka disgrasya ug anaa sa maayong kondisyon ang ilang mga police vehicles. Gisaad sab di Police Brigadier General Fillmore Escobar nga atimanon pag-ayo ang mga biktimang pulis pinaagi sa paghatag kanila og medical ug financial assistance. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.